Asam to nag-order aning motora ni oy. Hala gito din naman kung hatod ni ba patang layuam ni ilaha di ay. Hello guys, kami sa akong kalubinan ron guys. Oh, daghan na kay may glubi guys. Kapit ni Herbiso na mo guys. Uy, nay vlogger ni Batanes. Dong. Mangutana ko dong be. Ay, unsa man kol? Tesa guys, kay napay nangutana. Ay, sorry kay dong ha kanang mangutana ko dong ba. Kaila ka ng Junjun dong. Patay nag-order man sa online og motor ba. Naram daw ilang balay diri dapita. Ay kol, layo pa na ila kol. Musubida pa kag buntod. Sus, pastilan layo apam na ilaha di ay. Tana na iti paghap ning order ani ay. Hello guys, oh, tanawa usa. Saging guys, oh, namuso na guys, oh, tanawa. Uy, sus Ginoo ko pati puso saging video-videohan ay vlog naman ton. Dong, pwede mo tana dong. Oy, Col, unsa man Col? Col, vlogger ka Col? Vlog ta Col? Ay, motor naman ako gina-vlog ba nga nagbaligya-baligyag motor. Say kulab nga saging mo puso video kulab motor. Kalayo ra ba ana? Mo tana ra ko kanang kaila kan Junjun? Na, Junjun, dagan makik Junjun diri Col. Junjun nga tayabas. Kaila ka? Ay Col, nasa buntod ra ilang balay ko lo. Sige dong, salamat kay dong ha. Hello guys, good morning guys. Nako karon sa akong farm. Hala ka, Ginoo ko. Puros vlogger naman yung mga tao, dre. Mga bata, pag ganyan, sugod-sugod na. Dong, may buntag, Dong. Mauna, mabaka yung tagnaw. Hala, mauso na yung bataan eh. Juban gwapo, oh. Dol, ay Dol. For today's video, gitawag ko ni Uncle. Yawa ng mga bataan yun. Naka-iPhone na mag-cellphone. Dol, ngutana ko, be. Kailan kan Junjun nga tayabas? I-order ang motor ba? Ako yatod sila, ha? Kol, nasa punto nilang balay. Sige dong, salamat kayo. Ay. Naasa man yung dapit balaya tao ni. Oy. Guys, maura to guys. Dakan kayo salamat unta, suportaran ako ninyo. Oy, dong. Atay naabot mong gyapon ka dre. Nyo haring lugar dre tanan. Oy, Kol. Unsa ganihan mga sigtula ka nimong motor? Sa online mo ko nag-order dong. Nag-live ko ba gi-order sa Junjun nga tayabas dire. Moto gihato nagwa man napili gasolina. Moto kabuang kog tulak taon. Ay naunsa. Gitubilan tani mo na para di na ka magtulak. Unya og magbutbot kog tubel pula ba ni green di. Kasala ko may nang siya mo tubil. Aw, kay hihi jud kag tulak ana kay layo pa kay tula ha. So guys, mura to guys, tanang salamat. Uy, puro sa meta vlogger ni sumpurok day. Na, kinsa naman atong mo share sa tong video? Hala, magkulab na lang ta. Sige, magkulab ta. Na di koy. Kagaman yung followers. Gi, hilasan na niya oy. Gi, mag-ihay ra ta. Paningkamot mo na makusog mo. Turao, wa gini na mauneng ubang vlogger ba. Naka-views lang igdako-dako pertin mahilasang madagko nag-ulo. Nya karon oh, di pa magpakulab kay gamay rag followers pag sure mo di oy. Murag mauna mo siguro na oh. Bili na ko ng motor di oy. Parte na yung kapuya. Ayo. Hi guys. Live ta karon guys ha. Ayaw lang mo pataka-comment ng mga binastos guys. Kay di gina ko na mabasa guys. Basta guys, for today's video ni. Ay, boss. Hello, boss. Boss, may adlaw diha, boss. Boss. Oh, hello guys. Nay followers guys oh, nanawag sa kuha. Unsay toyo? Hala. Na, wa na gani na mao. Nag-vlogger ang po ning tawhana da ini. Boss. Unsa man di man ta makita ani, boss? Ay, Kol, siya rin gipangita, Kol. Siya pangalan na niya. Ako na si Junjun Tayabas. Daghan kayo salamat sa pagbisita mga followers. Oo, mauna siya. Aw, mao ni ka-order motor nako. Na, unsaon pag-orderan nga buta man na. Na, pastilan kalas gawa ni oy. Na, sige mali ra sig pindot. Sos, may tag na makatabag tanaw na ko diri kung pila na followers sa akong page. Tingog daw mabe kung nagtanaw ba mo sa akong live. Sos, Ginoo ko. Yan palo oy, way klaro.